sa ko nga scripture reading ko kay wala man siya makabalo nga speaker ko kay bago pa biya po kong nag-speaker diri mga kigsunan pero hello dili binin ako tinuyuan nga ako gyapon muali ron giimbitan lang ko mga kigsunan unya ako mingon nga adto kog patag kay si Alma mo may speakers patag nya grabe mang ulan wa man ay atop ng among motor mo na nga abot mas inday si inday mo nag uban sila sa patag unya ako diha ko sa balay nag live ko about the prayer of God join sa pag-ampo sa kalamidad sa kalibutan nya ang akong cellphone gi-open lang nako kay interesado gyud si manawag man to karon ni kuan man nang na minitext akong gibasa sa pray ko na pray kanang humanang among sabat school asa naman ka ko pray kaming nako mo na nagpayong ra ko ako magmotor mga kaigsunan pagabot ako diha giduol ko sa atong igsoon nga scripture reading ko sige brad okay ra tadao ibalik siya speaker mo di ka ko sugot ra sa kog duha nga akong bahin no scripture unya kining speaker pod una nga mga kaigsunan ayon nyo gununa nga biko kanang biko magsige kag kaog biko sumo kaayo no sumol kayo isipon lang ko ninyo kanon kay kanang kanon bisag adlaw-adlaw ka mo kaon di man kasumhan na di ba nagsabot apod ming paring ninik amon to paring ninik sabot na medaan niya time conscious me kami duha kay kung madugay nga akong wali ang matandog dili ang kasing-kasing kundi ang plato kutsara tinidor no kay ang laktot pagkasulti mga igsoon ingon aron nga oras padulong na gyud sa paniudto mo na nga kun langayon ta mo mawala ang inyong espirituhanon nga mga pagpamalandong no kuan lang mga 2 hours okay ra siguro sa inyo ingon kay atong gi live sa Facebook pwede daghanan na nagtan-aw atong gi live mga igsoon kay basta sentral live nako sa akong pagutingkay sa kamatuoran namo koy program every day, every night, nakoy program mga igsoon. Kung gusto mo mutan og debate, i-search niyo pag-utingkay sa kamatuoran. O nya, makita niyo tanang mga debate dito. Ugma na si debate alas 10 na po'y gabi no? Makita gyapon sa programa nato mga kaigsunan. Dili na ni siya kumbati nga karate, kundi kumbati rason. Nganan na siya. Ang mga kontra na mo, mga kaatbang na mo, nga mga Katolik, RCC, mga Katolik, gitawag o Catholic Faith Defender. Unya natoy bag-o na kong debate atong Domingo, nakakita si paring Sildo, hamon to? Nas paring Sildo, ang akong kontra si Joel Palad. Unya nay nag-comments nga paparelagi mog naong brad. Akong gitanaw yang naong di man gwapo kung mao puparemig naong hato padili ko gwapo wala nga akong gisuwayan tong antipara kaya antipara man to ko mo sa gwapo pag ko nimo brad Joel Palad Catholic Faith Defender sa Butuan silingan ra wala mga kaigsunan na okay daghan na kay nagtan-aw mga kaigsunan kining nananaw nga mga Adventista mauning dili mga hinimbahon. Kay ang mga hinimbahon daw dili naman makatan-aw ani kay maminaw mas wali. Pero wa ko magpasabot ninyo mamaripi naway daghan dili. Nga wa mo magsimba namong koy mga tao pod nga magsimba magsigig okay sa cellphone. Unya si brother usa ni brother Williamor gusto siya og cellphone nga kahig-kahig kay mutan-aw siya sa wali. Naingon ko si Brad Nilik nga kanang imong palit na lang mo nagbugas. Gaya ang ato kinahanglan tag mga kahig-kahig kanang hinatag.
kana kunong hinatag mga igsoon kun na mo yung mga cellphone nga di mo ganahan yatag bibili amor oh kan di mo ganahan ba oh katong may mga anak nga ang inyong ginikanan palitan ninyo og cellphone makakita sila og mga mensahe sa awit mensahe sa pulong sa Ginoo mga debit makita ninyo mga kaigsunan makita ninyo ang gibasa kaganiha ay salamat is mga bata hano mga bata ara pastilag mo ni mga tiguang na pod murag kita ini di na lang ko magsama og maunsa na ta mga kaigsunan mudagan gikan karon 20 ka tuig ikaw pre pila na kay edad mo pre oh kita mga naigiduaw ni Alma dito sa mabuhay 97 ang edad liski pa kayo oh ang iyang amahan namatay 120 oh sa to pa nag-edad siya 90 iyang papabuhi pa pagkadagko pag mga dunggan akong itatanaw kung dunggan ko kini murag din ikabot 80 min dunggana oh tanawon yung mga dunggan mga kaigsunan kung gagmay kanina dawaton na lang gilin yung kamatuoran si William Moore murag tak nakog dunggan murag nanas mga 90 oh ikaw pre murag kamay kag dunggan pre Ginoon lang may bahaw na to ani pre nalira tataptag sakit mga kaigsunan usa na nagingon nga usa man na dayang kaluwasan dunggan ambot ay hindugay mamatay tanaw ni mong dunggan dako magigdunggan gyud dako magigdunggan ambot nga no kuning ang dunggan makapataas mas kinabuhi oh kasagaran tanawan nang nangamatay di ba gagmay dunggan isa may mga dagkog dunggan diha murag lunlon man nagagmay sa matirang matibay na lang mga kaigsunan oh mo na mga kaigsunan ang atong pasalamatan nato mga bata kini mga bata pag maminyo ni sila dili na ni paigo mga kaigsunan ang simbahan kini simbahan na to dili na ni paigo kung mga minyo ni sila mga minyo niya mga anak og taglima dili na ni siya paigo oh dili na paigo nana po ilain unsa na po kay ngana na may center forward na po siguro ha mo basketball na kung mo oh nanay center ang kuwang na to sa man small forward church kini central kanindot mga kaigsoon na nanapoy hillside mga anak no nagplano mi nga riverside na punta himo tag riverside just na prin suba ba oh pero ang atong simbahan walay haligi murag pambot ba pag mubaha mulutaw ra siya oh floating na lutaw mo na hitabo dito sa sur del norte sur ay sa sur day ang ilang balay mga kaigsunan mutupong sa kining mutupong sa lubi ang ilang balay haligi pa imo pero na sila mga hagdan pa dong taas ko brad nganong taas man gininyo mga balay dire brad sa amo dire brad pag magbaha mutupong sa lubi ang tubig nana sila ikaw galing sakyanan nga pambot nana pag magbaha makaigsunan tag sa kabulan aya mahubas mo na nga mas nindot kun og may tubig kay walay libaong maay ganda-gandagan pa to na may baruto nila ang simbahan nila dito ang ilalong puros mga kining mga plastic nga mga kining baril pagbaha na igsoon ang simbahan mulutaw mulutaw na may mga magwali nga lihok kayo mga igsoon mukiling ang simbahan na kay man mura magbarko ayahay kayo o gusto mo magkaigsunan nindot ka dito mga igsoon haluan pa mo mga isda may daghana mamingwit sila dihara sa ilang hagdan unya gutom ang mga isda mukhaon di makuha nimo wala problema dito magkaigsunan diri sa ato again karon ang tema nato the eyes of God mata sa Ginoo gibasa ganihan ni brother ay lang ko yung sulti nga Hardinel Hardinel si brother Hardinel yang gibasa nga Hebrewanon 4:13
walay natago sa mata sa Dios ang tanan na dayag o kini angay pagahukman. Mga kaigsunan, kini mabalaka bitaw tanan, no? Oh, ngano man kay do naman ko'y sala nga maayo kayo ang tao mo tipig, mga kaigsunan, wala gyoy nahibalo bisan usa. Wala gyoy nahibalo bisan usa. Dito ra nahibaw-an sa panahon sa paghukom, mga kaigsunan. Sa diya nga naghukom na, sabi na yung mga sikreto ni Luhana, pino kay sanan yun, maigid mo dala. Nay usa ka bana, mga kaigsunan, nga wala magtuo ang iyang asawa, nga dunay laing timpre. Dunay laing timba. Huwag isa magtuo kay pagkabuutan siyang bana. Ang sweldo day naradayo. Ihatag tanan. Unya, maayo kay sayo siya mo mata, sayo siya mo uli. Pagkagana sa bana. Wa kay balo ang asawa nga naa day second wife. Wala sa kay balo. Once a week katong kabit, once a week. Kay muhingo man day niyang bana day nang naami overtime karon sa usa ka semana kas-a. Tanang trabahante din ha, iyan ang gipaybalo. Pag manawag yung asawa, na-adere ka trabaho. Wala gyoy nahibalo. Dihara nahibaw-an nga hapit na siya namatay. Hapit na, nagtinga ng mga kaigsunan, iyang gisulti siyang asawa nga day, na ako'y duha ka anak sa gawas. Pasaylo ako kay gusto kog langit. Mga kaigsunan, dunay mata sa tao nga di ta kakaybalo sa luyo sa iyang kinabuhi. Pero mata sa Ginoo, akit ang tatanan, mga kaigsunan. Naibag uron, pre, pumupalit ka, pre, antipara. Antipara nga mulapos sa mga sinina. Pagsuot mo sa antipara, kamong tanan wa na sinina. Gikuha na sa Facebook, nagplano ko nga mugwali mo tayo akong gamiton, no? Kay klaro kay bersikulo ba? Oh. Iko di ta magkadimaog mo na atong antipara, di ta magkadimaog wali. Ngano man, wala na mo sininatanan. Adi kumutanaw sa mga edaran, dili kumutanaw sa mga kaya mga edaran, puros naman ang sinina. Oh. Nay usa ka panahon nagkulportor may mga kaigsunan, kauban mi ni Pastor Jerry Patalinghog kisay nakaila ang presidente sa Davao sa una. Karon nangita na mig simbahan kay diya sa San Francisco, wa mi mahibalo dias agusan naa di ay mga simbahan diya nga dili ato. Mga 60-40 ba? Oh. Retinine, 60-40 local conference. Dito na mga kaigsunan. Nya kay maura man mga kahoy nagtuya, bintis na. Sulod mi dito. Lain magtinanawan, pre. Lain magtinanawan ng mga tao diri. Nay ni dool sa ko ni tapat ni Solte. Brad, kumusta? Happy Sabbath. Happy Sabbath, Brad. Unsa man ka, Brad? Mission o local? Gipangutan ako. Kung sa may mission, Brad, unsa man po'y local? Duha man gud ni Brad, naay local conference, naay mission. Kanang corporation. Ikaw ako kay Brad, gatong kamong kauban. Gipangutan na. Asa man, mission local. Ningon si Pastor Jerry Patalingog, mission, kami din mga local conference. Kung padayon mo, okay. Ug dili, pwede na po mong gawas. Kung padayon mi, mauon mo gawas. Karon mga kaigsunan, ako mo'y na-assign sa divine service. Oh, ang mga babae sa local conference ay lamog saba, mugbo kay saya. Ang mugbog saya, paglingkod, wa na saya. Basta mugbo mo inat ba na ang mga saya kung mulingkod ka. Karon ako na divine service. Ang babae nga nas mga tubangan, mga kaigsunan, mo'y nakapadistract sa akong pananaw. Kay silang tanan diha, wa gyud manapo. Bisag pag-anak ako, muhangad ko sa langit. Kay mawala ang akong bersikulo, mga kaigsunan. Oh. Nakakita naman kong dili ingon nato. Unya lain mabog ingnon ako nga, day panapuday, mauwaw mo po sila. Nya magsige ra bag ana ang paa. Kana mo ra pag malingaw ba ana.
Oh, basta diri na ko nagtanaw mga igsoon, abi ninyo mga kaigsunan, kay mo anak ko, mawala gyud ko gyud. Buhi pa biyata mig nangamatay na ta. Oh, makakita ta gingon ana mga dangerous nya ang mga laki kay ang kabuhi anak mo gimok mo na. Mo nga dili na lang ko nagtanaw sa ibabaw. Nagtanaw sa ibabaw. Ikaw nitong elder Brad, nga nung nabay audience yes atop. Balik na po ko ana, di akong ilahos dito na ako nga akong pananaw. Nya kay maklaro mo nga ilang ana ilang pa ba. Ikaw kinay panulay daghang kay panulay diri gyud bisan sao. Ang akong gihimo, ako na lang gisuklan ang yawa. Ako na lang yung gitutukan ana. Sa diyan sige kog tutok nimo no bay. Ni ana ko ay rangaran. Kumbati ni kay kun dili nimo tan-aon magsige ka na ana. Basta nalimot ko. Nagnana ko ko'y istorya nga nawala ko makigsunan. Ang akong sumpay, lahi na sad. Kaya di basta, kamo kung iwalid yan, yan na di man na po. Kaya tanaw na to, di ba mawala yung versikulo. Okay, tiguang ang di man na po. Kaya ka nang, pagka mga gwapa po nila, pagkahapon na makigsunan, gimiting na mo sila. Kanya, gidala mamig pagkaon. Grabe nilang may sa, abi ni mo Brad, gidaw-daog, mi sa mission diri Brad. Giingnan mi, ngayawa mi, kumaubatir, dili man na maayo sister. Sige ning kaon, sige gipaypayan mi ana. Abi ni mo Brad, ana gipaypayan mi ana pagkabuutan mga tawana. O giingnan mi Satanas mi dinhi, pero di mi Satanas Brad. O Babylonia na nang inyo diha. Among gitigom ang tanang batan-on sa Seventh Adventist, gitigom po namo ang batan-on sa local conference. Moingon kag 100 ka mga batan-on kapin, nag-social mi pagkagabi mga kaigsunan. Kung pagkadaghan sa mga Adventista. Mo na mga kaigsunan nakita sa mata sa Dios ug walay natago. Walay natago. Okay, magdali ra ta mga kaigsunan, Jeremias 16:7 atong basahon. 16:17. Kay ang akong mga mata anaa sa tanan nilang gilaktan, sila dili matago gikan sa akong naong. O matago sa akong mga mata ang ilang kasalanan. Maglakaw ka mga kaigsunan, naa ang mata sa Ginoo nagtanaw. Amen? Ayaw mo kahadlok. Mga Adventista mahadlok magabi April, labi nag naibaliti. Oh, magsigilig kanta-kanta nga amen, amen. Pagabos baliti, dagan. Oh, mahadlok. Mahadlok sila. Nay mga nangamatay, mahadlok. Kay mubalik kunog tulo ka adlaw. Anong mahadlok man ta mga kaigsunan? Nga ang Ginoo naaman. Presente makita kaniya mga kaigsunan. Naglakaw ka sa dalan. Presente makita ka sa iyang mga mata. Makita ka mga kaigsunan. Nay usa ka tawo ningon, Brad, matakdan ba tag COVID-19 kining virus ba? Matakdan ta Brad o dili? Ko dili. Walay makatakod sa mga anak sa Ginoo kon ang anak sa Ginoo dili lang mogawa sa balay. Oh. Kay nagingon ang Salmo 91, walay makaabot sa imong balay, napulo kalibong mga matay sa imong tuo, napulo kalibo sa imong wala nga matay, apan dili kaabot kanimo kun ikaw anaa sa balay. Pero mogawas na gani kas balay, wala na nag-ingon ang Biblia di na ka matagdan. Takdan ka. Ang himuon nimo parang di ka matakdan, magsampung kas naong face mask o kining face shield kung sa ato pa sa amin ba nga kung mutapot dili siya makalahos. Kung makalahos dili pud siya katakot kay naman kay face mask. Grabe na nga itong kalibutan, di na ta mag-ila mga Adventista. Oh, magsigitag wara-wara. Ana, wa na mo sanong kay ngano man. Gatapon kasi mong naong. Ang mga tao magpaparihog agtang. Dili kita kaila. Nay usan ingon na, Brad, kinsa mo duduhan na? Mura magsisimpulyos. Pag-ana sa naong dili man di ay si Alcrin man di ay. Kuy si Alcrin di. Ni amin man ako. Ni amin pag-amin ko. Ano sa Miss Brad Pulios mo? Amin naman sa ako. Si Alcrin di ay. Kung di na kita makaklaro ini yung magsampung tas naong. Nay mga tao makiksunan magsampung sa naong batan-on siya tanawon. Pero pagkuha sa sampung siyang naong, makaingon ta nga, mao di ay. Ikatulong, limaran ni katikso, human din ta mga kaiksunan. Ay lang mo kabalaka, human na kita. 2 Crónicas 16:19.
Ikaduhang Kronika 16:9. Dali kay mas mayo pa mo kay pwede mo matulog diha. Ako di ko pwede matulog diri mga kaigsunan. Asa namang uban na yung mga tigulang mga igsoon? Murag nawala na lagi yung mga tigulang ron. 16:9. Adre. Kay ang mga mata ni Jehova nagadalagan ngadtungan histibuok kalibutan aron sa pagpakita siyang kaugalingon, makusgan alang kanila nga may kasing-kasing nga himpit alang kanila din hinihining ikaw naghimog binuang busa kutob karon ikaw may gubat. Unsa day mga kaigsunan? Nganong dunay gubat ang atong kalibutan tungod sa binuang. Unsa gingon dire? May mga binuang nakita sa mata ni Jehova. Usahay dunay mga gubot sa atong panimalay kay dunay mga binuang. Tinuod dili. Nay mga binuang na ang bana, binuang ang asawa. Suguon nimo, binuang ang tubag, di ba? Kung tarungon nagyugtubag magkaigsunan, wala away. Kanang moingon ta nga, day, nakakita ka sa akong sudlay, unsay tubag? Ya na nang bugan nimo. Katigulang na nimo si pagpangita sa sudlay. Kung tarungon na ning tubag nga, wala. Masabay kubot, di ba? Pakapin man mo peligro makaigsun, bawas mong asawa. Dong, paliw kog tunol sa tuwalya. Mao lagi nang maligo ka, magdakag tuwalya. Langan-langan ramang ka. Kung tarungon ng yugtubag, walay away mga kaigsunan. Lahat manggo tinubagan amot kining asawag bana di gyud magkisinabot. Magsiningkahay. Siningkahay. Nangatawa tong uban, murag nangaigo tong mga kaigsunan. Magsiningkahay. Unya, mura bagang istorya, sige na lang singka. Sigig insulto. May tabo nga na magkigsunan, mag-away yun. O sa gingon sa Biblia, nakita ni Jehova ang usa ka binuang, mo nang niabot kanila ang suliran o problema o gubat sa kalibutan tungod sa nakita niyang mga binuang. Ang Pilipinas, mga kaigsunan, siging gubat nga naman, na ay binuang sa sulod sa atong panggobyerno mga igsoon, mo na nga nagsigig gubat. Sumala sa Biblia, sumala sa balaang kasulatan. Ikaupat nga teksto. Usa na lang ko lang, mabasa ko ni usa na lang. Nya human ini mga kaigsunan, mangundang na ta. Okay? Pero mindas wala pa ta mangundang, paliw kog tan-aw lang sa ako, no? Bisag irespeto na lang nga tan-aw. Ecclesiastes 12:14. Yung sa gingon, ang mga butang tinago hilngon sa Ginoo o kini pagahukman. Na ay mga butang tinago elder. Dunay unsa ni hitabo ni Manalo? Dili ba kailan mo ni Manalo? Felix Manalo. Usa ka founder na siya sa Iglesia Iglesia ni Cristo. Na ay asawa si Felix Manalo, na siya sekretary kay pastor man siya, kining church pastor, doon na siya sekretary, nga nagkakuan sila kining, nagsinabutay, doon na sila relasyon mga kaigsunan. Himuon nila ang ilang relasyon every Sabbath pray. Kada Sabado yun, pagpanguli sa mga kaigsunan. Kay sila na may mabilin sa simbahan. Moingon, wala tay patla karon ang tanan manguli. Bilin lang ang sekretary kay naatay hisgutan. Munang mabilin ang sekretary. Pagbilin dito mga kaigsunan, nagkasinabot sila. Nahibalaan og nakita sa mata sa Ginoo. Nahibalaan si Felix Manalo, munang gitagat siya, gitiwalag siya. O karon naghimo na siya iyang simbahan, Iglesia ni Cristo, mga kaigsunan. Muna nakita sa Ginoo sa iyang mga mata nga na ay mga binuang sa mga tao. Sa Israel, o sa hinungdan sa Israel nga nabuntog sila sa Babylonia tungod sa binuang mga kaigsunan. Sa diyang nabihag sila sa Babylonia, gibalik man to ni Artajerjes, 49 years gipatukod pag-usab ang Jerusalem. Nabuntog na pud sila mga kaigsunan sa Roma. Kuan na pud sila nang gigubat sila. Sa diyang gigubat sila, napildi sila. Ngano man, nakita sa Ginoo nga adunay binuang sulod sa Israel.
ang simbahan mga kaigsunan og nay binuang magkakunhod hangtod kini mawala mga igsoon. Pero kining sentral murag wala ni binuang kay nitubo man ang center nitubo nay mga iglesia karon nga lisod kaayo mga kaigsunan. Lisod kaayo. Ang tagbayani mga kaigsunan nakawali nig tagbayani. Abi no klaro pagkasulti. Lisod walihan nimo ang tagbayani sa una tungod kay bag-o patong namatyan katong gidunggab didto. Kada duol na mo dito unsa man imong reliyon brad kanang nakapatay diha. Mo na ilan. Ingko asa may nakapatay dir sa kanang simbahan sa Budista. Mo na inyo. Katubang lupa diha ang nagpatay sa Budista, ang ipatay sa Budista. Katong nagwali gani nga wa kahuman, si Bulog kaila siya. Si Bulog man dito nagwali kuno adto. Siya di ba? Wala na mahupan ang divine service. Kay kuan pa man to kining leksyon. Kauli wala. Unsay tabo mo kaigsunan, dugay nga mga panahon wala katubo. Pero amen mga kaigsunan, karon nitubo na sa antagbayani. Amen. Kay ang mga banggitan sa mayag nakakitag mga binuhat tuwa karon siya nagpuyo sa tagbayani. The only boy in the one eye. Wailain si Yani Arelijo mga kaigsunan. Gana kayo no? May gana mga kaigsunan. Apan ang atong plangkuya mga kaigsunan nagkaanam na silang kawala. Hantod mga igsoon, wala na gyud simba karon diya sa simbahan. Mauman unta ng simbahan nga moydang panan sa mga dunay mga kasakit o problema. Kinsa pa may muduaw dito nga wa na may nagsimba. Mao tay duawanan. Katong ano sa atong murag nabikil bidre sinter. Padong mamit plangkuya pre. Kay plangkuya mo na siya sumbunganan sa tanang mga suliran o mga kasakit. Kato silang tata sila ni kuan dito na. Naapoy la panahon na bikil si papa ni kuan kato si Joel Israel. Padulong ko sa dito. Ingko pre ko mabikil ganita simban. Plangkuya ra ta pre. Ayaw pagka backslide, plangkuya ra. Kay mga pila ka mga Sabado mahulian ka balik rata. Ato daghang ato dito mga kaigsunan. Karon ang pangutana, asa pa man sila? Kisa pa may moadto dito nga na may tao. Lamentaciones 2:6. Awog ang adlaw igpapahulay kalimtan dito. Nganong kalimtan? Wala nay nanimba. Kalimtan na dito mga kaigsunan. Katapusan, mangundang na tani kay bisan ako mga kaigsunan kung magtaas sa bitang wali. Urag lupig ko ninyo, tulog-tulugan naman ko ninyo. Muna nga, mundang gitagdali. Salmo 139. Excuse me kay murag nabalintong ang Facebook. Salmo 139:12. 139:12. Tanawon to mga kigson ha? Last na ni. 39. Naamoy mga Biblia diya, mga kaigsunan nga nasulag maagda atong hilngon. 39. Bisan gani ang kangit-ngit dili magatago gikan kanimo, kundili ang kagabihon muhayag ingon sa kasanag sa adlaw. Kanimo ang kangit-ngit ug ang kahayag managsama lamang. Nakabaw mo mga igsoon? Ang kahayag kung musulod sa kwarto, mawala ang kangit-ngit. Tino dili. Kung musulod ang kangit-ngit ngadtos kahayag mo kalit kawala ang kangit-ngit. Ang Ginoo nga na mga igsoon, siya mo'y kahayag. Pag naa siya, walay kangit-ngit mga kaigsunan. Mata niya makakita. Kabantay mo itong sa Malimono nga daghan na dakpan nga mga NPA. Ayan nga dakpan nila. Ang nakadakop ato mga igsoon, katong mga iring nga dunay mga antipara nga makakita gabi unsay tawag ana? Vision night? Nabalira. Night vision.
Ang ilang kontra, wala may night vision. Dili sila makakita. Dakpan mga kaigsunan. Ang mata sa Ginoo walay kangit-ngit, makakita tanan mga kaigsunan. Mo na nga kung doon na tayo mga kasalanan, ayaw isulti sa atong mga kaigsunan. Kay isulti nimo ang mga tao karon labaw pa sa bumbo radyo. Oh, wa pagani makatingog ang radyo, niabot na ang imong sugilanon. Ayaw isulti sa imong mga atong sa pare, ayaw isulti sa pare, pastor, ayaw, elder, ayaw. Nala ko isulti nyo, Ikson, alam mong saba sa kong asawa. Sa diyang nagwali kong puhol, na babae nga, di edad o 18, ni prangkas ako, nga naibog siya sa ako. Sikog pa namin amang napita sa naibog sa ako. Nya, kadugay niya, naamang po siya ibana. Karon mga kaikson na, humana mo gwali, nagkuha na kining, nagsosyal na, o sosyal na. Naglikay ko, dili ko sa luyo, kaya naglikay lagi ko, karon kay nangihi man sila dito, pagduha sila kabuk, nagpabili siya dito. Mga kaigsunan, nang halok siya. Kunya kay kining iring, kung maduulan og tinap-an, mura magmukisi-kisi ang iring, di ba? O lisod mapod ang tinap-an mo mukisi-kisi, ang iring man yun. Oh, ako sa nginan ko, day, minyo na kaday, minyo na ko. Kutob sa atong mahimo, day, pugnan yun na to, bahalag mangbuto ta, basta kay mo pugong na yun ta. Kay 3 minutes na na, day, humanwa na, tibuok kinabuhi na to, bagsak ta. Karon, akong gisumbong sa elder, pag sumbong na ko, ni kuyanap tanan, oy, ang bana, gadag sundang mga kigsunan, dag sundang itigbason ko. Ingko, sa may sagang sa tigbasa, numero 1, sagang ko, numero 2, diri ko agi. Kay kung diri ko, patigbasan man ko, natagbo na ko ang bana mga kigsunan. Nagdalag sundang, laig siyag tinanawan, ko parihata. Ko brad, ayaw panigbas brad kay parinter na ta brad. Sa may parinter na to, laig tinanawan ka. Ako, laig jire, ikaw laig tinanawan. Parehata ka plido brad. Laig, laig tinanawan. Laig na siya tinanawan yun. Sa nga nung gikuhanin mo nga akong asawa, ko brad, pasalamat ka brad. Pasalamat ka. Ang akong gimaymayan ang imong asawa, wala gyoy nahitabo na mo brad, gipugnan kutob sa mahimo, bahalag magbuto kutob sa mahimo. Kay ngano, wala siguro brad, wala kay ko hilig siguro, dili nako na kaluyahon brad, kay kung kaluyahon ko na brad, sigurado ang imong asawa brad. Wala ko na brad, giampuan pa nako siya. Akong gisumbong kay ikaduha niyang tentasyon, tintal sa ako, dili nako kapasalig mga kaigsunan. Permero gipasaligan ako, ikadua dili nako kapasalig. Layo ko sa kong asawa 3 months na. Oh, timanin ninyo 3 months. Ang lalaki 3 days buto na na. Pero abo 3 months. Kuyaw na kayo. Muna nga ikadua gisumbong nako para mabantayan mi. Karon kay ang elder nga akong kuan mga kaigsunan tabian pa mang number 1. Grabe namang kanap dito. Moto nga gihusay mga kaigsunan. Ikaw brad, sultihan di ka brad, ang bana. Ay ko ay panigbas. Kung makatigbas ka, kung mapatay ko nimo problema ka, ang imong asawa, musamot na na. Kung di po ko nimo mapatay, ikaw akong mapatay, problema nimo kay lisod kang malangit. Kay ikaw nga napatay, usahaw nimo pag hinulsol, patay naman ka. Ako nga nakapatay, makahinulsol pa ko. Sa tama, no? Kung tama yun. Oh. Dili ta mag-away, mag-istorya na ta. Total, imong asawa, mga manghilabot, na. Muna nga, may akong istorya na akong asawa, niyo akong asawa, di ko tuhuan na. Ko, bahala mo, di mo to. Mga kaigsunan nga na, dili matago sa mata sa Ginoo, mga kaigsunan. Dayag sa Ginoo. Muna, ang himuon na to, mangayo tagpasaylo sa Ginoo, personal niya, individual niya, para sa atong kalawasan. Amen? Amen. Mga kaigsunan, wala na tayo panahon. Salamat sa inyong pagpakiguban. Dire sa tulumanon, pag-uting kay kamaturan, live na karon mga kaigsunan, daghan nag-comments karon, pero di pa ko kabasa kay Divine Service mangguni, may nata sa radyo. Muna nga, kung doon na mo i-shout out, isulat lang na ninyo, dalon ako dito, kay shout out mo mga kaigsunan.
Oh, katong walay mga cellphone, ay na lang mo paminaw. Kaya wag mo yapo mo yung cellphone. Oh. Kay kung mag-inunungay lang unta tang mga Adventista, ang Adventista tibuok kalibutan milyon-milyon kapin og mag-subscribe lang tatanan kita tanan dire kwartahan tatanan. YouTube ang musweldo nimo kay igsoon. Pero wala man na siya mamatik di mga igsoon. Mo na nga wala pa tay kwarta karon. Mga igsoon wala tay panahon. Salamat kay sa imbitar nako si Brother o Elder Sim Pulios. Salamat kayo. Brother onya mga ilang konyo dispinsa o pasaylo nga ako gyapon mo ay naka-speaker karon. Amen. Amen. Salamat kayo og maayong buntag kanatong tanan. Thank you very much.